mga kabisayaan, mga Bisaya, o dili Bisaya, Tagalog, maensik, unta. Oh, ay, nahulog. Magluto ta og bangos. Kaprito na kong bangos, karong adlaw, og magtula. Tula. Aray. Panahon sa ulan, lami ikaon og with sabaw. Akong pritohon ang tinais sa isda. Awa. Means, awa ang tawag diri, milkfish. Milkfish man siguro ni siya. Bangus ang bangus, milkfish mo kunin siya. Tawag ana sa uban. Ug ato Singapore, milkfish. Milkfish ang tawag. Magluto tag bangus. Pero ako na siyang butangan o talong. Ulo. Dagan ang ulo. Kaya mahilig ko sa ulo ng bangus. Pag dako-dako siya nga bangus. Pag dagkoon ni nga bangus noon, okay siya tulahon. Sinigang dahil magsigang na pero wala na ko kuan. Magbutang pa kong dagang ingredients. Simple lang. Simple sinigang. So guys, RG, good morning. Amping mo diya sa Manila. God bless you. Makabulong kag another job. Don't worry. Puhon, makauli na po ka sa inyong lugar dyan sa Salag. Amping na diya, RG Rizaldo. Amping mo diha sa Manila. Kadi lalim yung panahon karon. So, kayo siya mo ning parisan karon og kani nga sauce, hot sauce. Ramrap ni dan. Kay lami ni siyang pagka G nami puto G. Timo na lang ni bilin sa mong puto dire. Every morning nami puto. Siguro gimingaw na kaani, kabalo kaani, bagoong na isda. Sa tuwa pa ni ginamos, malos. Marang gisulod ani, ginamos, malos di. And then we have something bulad. Oh, namitinira itong bulad. Thank you RG for watching. Amping mo diya RG Rizaldo. Ug amo ang mangga, nanay mga bunga, mani bunga sa mong mangga. Sa mo aning punuan da sa balay. Pakito niya tika sa punuan sa mong balay. Carabao mangoes o Indian mango. Apple mango day daw. Apple mango daw ni siya. Carabao ni siya. Carabao kagawin ko. Carabao daw ni siya. So, di pa kani siya, bata pa man ni siya niya, gikuha tungod sa ulan kanon. Thank you for watching, guys. See you later. Salam to everyone. Bye.